ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manao sa kanino. Karong adlaw Marso 25, mauni ang dakong piyesta sa simbahan, ang solemnidad sa pagpahibalo nga hitungod sa Ginoo or the Annunciation. Dinhi aning maong Annunciation nagsugod ang panangkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Dios nga mao nga atong manunubos. Nang maghimo putag selebrasyon sa Paskos pagkatao pagka Disyembre 25 kay nagsugod magkapanangkon sa Marso 25. Busa uban sa mahal nga Birhen Maria atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa uban sa atong kanunay pag-ampo nga mahunong na kining COVID-19 sa tibuok kalibutan. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalad kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ka nga ang imong pulong magpakatao sulod sa tiyan ni Maria nga Birhen. Itugot na ngamuyo kami, aron kami nga nagaila sa among manunubos nga matuod nga Dios o matuod nga tao, mahimo usab nga takos sa pag-ambit sa iyang pagka-Dios. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Misulti pag-usap ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Di sa kini adto sa kinahiladman sa Sion o sa kinatumian sa langit. Apan miingon si akas, dili ako mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. O miingon si Isaias, busa pamati ubanay ni David, dili pa maigo ang imong pagsamok sa mga tao nga imo naman usab nga samuko ng Dios. Busa ang Ginoo gayud muhatag kadimong timaan. O kini mao nga usa ka batan-ong dalaga manangkon ug moanak usa ka lalaki ug nganlan niya siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo sponsoryo. Aniya ako, Ginoo, nianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halad wala ka mubuot. Apan mga dalunggan nga inablihan alang sa pagsubot sa imong ihatag kanako
mga hinurot o sunog o mga halad, bayad sa sala, wala ka mangita. Unya niingon ako, ania mianhi ako. Ani Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Diha sa basahon gibutan alang kanako ang pagbuhat sa imong kabubuton. O Dios ko, mao'y akong kalipay ug ang imong balaod ani asulod sa akong kasing-kasing. Ani ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang imong katarong wala nako taguin sulod sa akong kasing-kasing. Bahin sa imong kamatinud-anon ug sa imong kaluwasan, nagsulti ako. Wala nako ang imong kaayo, himo ang tinaguan ug ang imong kamatuoran diha sa bagang pundok sa katawhan. Ani ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay ang dugo sa mga turong mga nga baka o mga kanding dili gayud makawagtang sa sala. Tungod niini sa dayon ng anghel ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, dili ka buot sa sakripisyo mga halad nga mananap. Apan giandaman mo ako og sa kalawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo nga nagwagtang sa mga sala. Unya niingon ako, ania ako Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nasulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan, miingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo, mga halad nga mananap, o sa mga halad nga mananap nga sunugon dito sa halaran, o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Isulti kini niya, bisan kung kining tanan mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya niingon siya, ania ako Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaan, mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahiluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Magbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa ika-unong kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay. Ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Niingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus.
mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, "Ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini." Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon, ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios." Miingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, si Maria maogyoy atong modelo. Number 1 and the only model aron kita mahimong suod o mahiusa ni Kristo. O kining maong modeling ni Maria, wa ni mahitabo nga murag gi-impose sa Ginoo kaniya. Ang iyang pagka-model nato sa pagpakihiusa ni Kristo mao gyud ang iyang very importante kaayo nga desisyon sa kinabuhi. O kana mao ang pagsugot sa pulong sa Ginoo sa tanang higayon, ang pagkamasinugtanon niya sa Ginoo. Kining pagkamasinugtanon sa Ginoo nga gipadayag ni Maria nga nag-ingon, "Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti o ang imong pulong." Ni tukma pod ni sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, "Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton." Ang Ginoo murag nasuko pinaagi ni propeta Isaías diri sa unang pagbasa ngadto ni Akas. Kay giingnan ni propeta Isaías pangayo bisag unsa, bisag mulapas para ngadto sa langit. Kay nag-ingon ang Ginoong papangayoon kay sa adik ko mangayo. Kay di nako sulayan ang Ginoo. Amo na ang Ginoo mura siyang nasuko sa samukon man kunimo. Kay musugo gani ang Ginoo nga pangayo, mangayo gid ta. Pero wa gani magsugo ang Ginoo og pangayo, di sad ta mangayo. Nakita ra ba lahi ra batag batasa no? Mura sa tag si Akas. Kung ang Ginoo moingon pangayo, di ta mangayo. Unya, kung ang Ginoo dili mo ingong pangayo, magsige sa tag diktar sa Ginoo. Nanglitan ang Ginoo niingon magud pangayo kwarta. Wa. Pero kita magsige ta ingon, Ginoo taga itawon kong kwarta. Taga itawon kong kwarta. Pero wa gyud mo ingong Ginoo pangayo kwarta. Ingon mo ganing Ginoo, biyai ang tanan, kanang imong kwarta ihatag sa mga kabos. Mao ni ang atong problema karon. Kay ang wa gisugo sa Ginoo, moy atong sigihan paningkamot, apan ang gisugo sa Ginoo atong gibaliwala. Si Maria dili ingon ana. Unsa may mahitabo mga igsuon kon mosugot ta sa sugo sa Ginoo? Ni ay ako nakita sa akong pamalandong dinhi sa Ebanghelyo sa ato mga pagbasa na ay duha ka, labing minus duha ka importante kay mahitabo matag sugot nato sa pulong sa Ginoo. Ato na lang tuluhon kung makaabot pa. Una, inigsugot gid nato sa pulong sa Ginoo matud pa diri sa atong Ebanghelyo, mukunsad kanato ang gahom sa Espiritu Santo. Mukunsad muna si Maria, sugot man siya, anikunsa dayon ang gahom sa Espiritu Santo. Nya ikaduha, matao si Kristo nga mao ang gahom sa Espiritu Santo. Kay matud pa diri sa atong Ebanghelyo, magpabilin kini diha kanimo. Unsaon man pagpabilin dinhi kanato sa gahom sa Espiritu Santo, mao ang pagkatao sa Ginoo. So duha na.
Una, inigsugot nato, mukunsad ang Espiritu Santo, unya magpabilin ang iyang gahom dinhi kanato. Nya kay si Kristo manluluwas man, matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, dili na ang mga dugo sa hayop ang makaluwas, kung dili mauna si Kristo. So moabot sad ang kaluwasan. Usbon ko ha, kada nato sugot sa pulong sa Ginoo sama ni Maria, mukunsad ang Espiritu Santo, mahimong buhi ang gahom sa Dios dinhi kanato nga mao si Kristo, o mahatagan tag kaluwasan. Karon nagsigit tag bugno aning COVID-19. Ang COVID-19 mugna ni sa dautan. Hinatag ni sa demonyo, ni Satanas. O nganong nakasuod man ni nato, tungod ni sa atong mga sala. Kay ang sala, matod pa sa ato ikaduhang pagbasa, mo'y hinungdan nganong niabot ning tanang mga kasakit sa kalibutan. Muna ang pag-anhi ni Jesus, pinaagis pagpakatao diha ni Maria, ang pag-anhi niya, maogyod ang pagwagtang sa sala. Ang sala, nagikan sa atong pagsupak sa pulong sa Ginoo. So nining atong pagpakigbugno sa COVID-19, di ni mawagtang pinaagi lag alkohol, pinaagi og vaccine, di ni mawagtang pinaagi lag distancing, kay balik-balik ra naghatag ni Satanas nato. Di gani ni mawagtang pinaagi quarantine, kay sige ra sa nagbuhi ni Satanas, kay gahom man na niya, wa may limit ang iyang gahom. Ang makawagtang yung totally ni ining COVID-19, mao gyud ang atong pagbiya sa sala. Nakitang tanang mga tao maghiusa ta pagbiya sa atong sala. Muna hitabo dito sa nasod sa Ninive. Ang Ninive, patyuno na unta sila. Ambot og COVID-19 batoy mupatay ato. Pero pag deklarar gyud sa ilang hari sa Ninive, pinaagis pag sangyaw ni Propeta Jonas, nabiyai inyo mga sala. Pagbiya gid nila silang sala, unya nagpuasa sila, nawagtang dayon katong nagsingabot nga kamatay. Wa sila mga matay. Ang mga Israelita sad, sige sad sila ka-experience kung kamatay. Pero inig-ingon ni Moses, biyai inyong sala. Pag hinulsol mo, inig-ingon nila, maghinulsol namin, o biya namin. Mobanos dayon ang ilang prosperity. Kita karon giawhag tas Ginoo tungod ni ining sitwasyon sa COVID-19. Biyai ang inyo mga sala. Kanang sala sa pagsigi og dumot, kanang sala sa kahakog, sala sa premarital sex, sala ni anang pagpuyo-puyo, sala ni ining atong siging sugal, siging inom, siging suyop, sala ni ining pagsigi og homosexuality, kaning prostitusyon, pagpangawat, korupsyon, kaning atong sige og pangilad sa usag-usa, labaw sa tanan. Ang atong yung sala sa pagkadili na gyud muampo sa Ginoo. Sige na lang tan-aw anang cellphone, computer, siging tuo anang ipangsulti diha sa internet. Kining mga salaa mao ni ang agianan sa COVID-19. O kundi ni nato hunongon, magpabiling buhi ang COVID-19. Tingali sa sunod, nganda na sa nag-COVID-21. Tingali sunod, nganda na po nag-COVID-30. Tungod kay di man siya mawagtang, tungod ni ining atong mga sala. Unsay result, unsay atong basic nga buhaton, sama ni Maria, tumana ang sugo sa Ginoo. Kamong mga bana, pagpakabana sa inyong asawa kay mo na sugo sa Ginoo. Ayaw pagpakabana sa inyong silingan. Kamo mga asawa, pagpakaasawa mo sa inyong bana. Ayaw mo pagpakahimong inahan sa inyong bana, magsige mo yaw-yaw. Mga anak, pagpakaanak mo sa inyong ginikanan, dito mo pagyampungad sa inyong ginikanan. Dili kay magsige ngadto yampungad sa computer o sa mga barkada. Ako sang pare, kami mga pare, magpakapare sa ninyo, dili may mahimong kompetensya ni pare. Kami na ba? Nya kami sa mga kami mga madre, kana sa mga madre,
Magpakamadre sa sila nga rispari. Dili mahimong mother sa pare. Ug uban pa natong mga katungdanan sa kalibutan, gagmay o dagko. Mauna siya, kung ato na ng pamalandungan o tumanon, mawagtang atong sala, mawagtang sa ning COVID-19. Mubanos dayon ang healthy na kinabuhi, malinaon, malipayon o malambuon. Muna na gitawag og kaluwasan or salvation. Nagsugod na sa Annunciation. Magpasalamat ta ni Maria nga sa pagpahibalo kaniya nga manamkon siya sa anak sa Dios, wa siya'y duha-duha, misugot dayon. Kunya kung musunod ta ni Maria, matao si Kristo dinhi kanato o mulimpyo siya sa atong kinabuhi. Manindog, nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, pinaagi sa pagkamasinugtanon sa mahal na Birhen Maria, nagpakatao uban kanato ang Ginoo. Busa uban sa atong buhing pagtuo, mudangop kita ngadto sa Dios, diha sa atong pag-ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa mga buhat sa pagpangalagad ang simbahan, mamahimo buhing lawas sa nagpakatao nga Kristo, alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang tao masayod nga nakighiusa si Kristo sa matag usa diha sa iyang pagpakatao, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga batid sa sinsya o sa teknolohiya maninguha sa pagpalambo sa matuod na tawhanong dignidad o kalipay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nagsabak, magadawat nga mahinangkod sa bagkong kinabuhi, nga miturok sa ilang sabakan sama ni Maria, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kaduganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kinabuhing walay katapusan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan sa nagpakatao nga pulong, dungga ang among mga pag-ampo nga gituboy namo kanimo uban sa pangama sa mahal nga Birhen Maria diha sa buhing pagtuo ug paghigugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nawaton Ito sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga puno, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang magsab sa kapuslanan sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom dawata ang halad sa imong simbahan sa among paghandom sa imong sinugdan diha sa pagpakatao sa imong bugtong anak, magmalipayon unta nga magsaulog kami karon niining sakramento sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo kay gikan sa anghel nga nagpahibalo nadungog sa dakong pagtuo sa Birhen nga ang imong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo magpakatao tipon sa mga tao ug tungod sa mga tao. Ang Birhen nagsabak kaniya sa dakong gugma aron ang kamatuoran nga gisaad ngadto sa mga anak sa Israel matuman ug mahimugso labaw sa tanang gipaabot si Kristo ang gilauman sa tanang mga tao. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kadako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gitong nabiktima karon sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong mga nagsimba karon kanimo diha sa online.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer among patron, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Jesucristo. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaos sa kanimo. Ipakita ta karon ang atong panag-eleksyon. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko ang ayong kanimo. Pamulong lamang kung maayo ako. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, fight
magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, lig-una dinhi sa among kalag, ang mga sakramento sa matuod nga pagtuo, aron kami nga nagaila sa pagkamatuod nga Dios ug matuod nga tao, kaniya nga gipanangkon sa mahal nga Birhen, mahimong takos sa pagdangat sa kalipay nga way katapusan, pinaagi sa gahom sa iyang makaluwas nga pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Pirata alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, isangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga nahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog kagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calunsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Maninto. Usa sa mga nindot nga gasa nga aton nadawat karon mao ang gahom sa Dios, divine power. Nya magpabilin ra ni dinhi nato kung kanunay gitang musugot ug mutuman sa pulong sa Ginoo dili sa atong kaugalingong mga gusto. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong daton ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.